and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Okay. Maayo. Ni ang imong amahan. Ay. Daddy! Os, Ay, tuos akong gisulti mo na. abip! Ay. Oh. Dali, unsa ka? Dali, gakos na ko. Unsa ba ka? Unsa to yung gisulti? Ha? Unsa ba sulti niya, ha? Unsa niya eh? Ingo ko, gakos na ko. Toy, tunay gisulti si Sendo. Ha? Yung tuos akong gisulti mo na. Unsay ayaw tuon nila mo na. Kung sabuti mo din, unsa ka? Mao na ang katapusan akong nadungog kang Sendo Butoy. Og galit lang ni Off. Pero nabati ko nga gidapatan si Daddy. Unsa? Nga naman to. Tawagan ako ang maong number. Dili gisugma mo si Boss Jimmy. Boss Jimmy, boss. Animal. Boss, nawala as remote si Boss Jimmy. Nakuya pa siya. Unay angay ni mo. Si Moana, sigurado ko nga siya ang nanawag. Hello. Hain si Daddy. Moana, Wop. Unsay na hitabo diha? Walang. Gigulatan ni Boss Sindo ang imong amahan. Hayop ka, Sendo! Boss, hayop ko ka. Ayaw! Maluoy mo! Sendo, maluoy mo! Ayaw pa sakiti ang akong amahan! Maluoy ka ko, no? Ayaw pa sa Gusto na! Gusto na, Sendo! Sendo, hayop ka! Ayaw nagpasakiti ang akong amahan! Ihatag ko kanimo ang imong ipangayon, Sendo! Nianan ako! Nianan ako ang garapan nga dunay kamot sa inyong amahan nga sinoy kadyo! Sendo! Amo na mo na, kisulti. Hello, Sindo! May Sindo! Isa ka. Si Butoy! Gusto na, oy! Niya naman ang dam naman yung misteryoso lana among ihatag ninyo! Ayaw na masakiti si Jimmy, maluoy mo! Purti na hila ka ni Morana, oh! Gusto na na! Okay. Sige. Paminaw og maayo kung aso tabagi. Oh, minaw ko! Paminaw og maayo ha. Aron dili ko patyo ning amahan ni Wala. Kinsang hinanawag? Hello? Steph, Kinsan ni? si Miun. Simeon? Ikaw ni? Yes. Asa ka karon kay kuhaan ko ikaw. Oh, ha? Oh, Simeon, ikaw gyud. Oh, Sim. unya na gagos. Unya na. Oh, Sim, kadaghan ko ni mo samad-samad. Naibaw ka ba kung asa karon si Moana? Ha? Sulti ko, asa ko magkita si Moana. Kuan, kining. Sulti ko! Ayaw ko to kasi. Condominium? Oo, iyan ang kondo. Pero di ko sure kung naabagit siya diha. Okay, lagaw. Aduwa sa front desk niya ng kundo. Pangutada kung naabad niya si Moana. Okay, sige. Ngano ka?
Nganong gitanaw mo katong sakinan nga nikawas gikan sa basement yan ang kundo? Sakyanan to ni Moana. Sigurado ka ba? Oo. Sure ko. Iya gito sakyanan. Boss, basta. Okay na ka? Yay, sakita sa akong apapangig. Oh, ay. Mayong pagkaigo si mga papangig sa kumo at itong animas na sindo, boss. Padung, Rani, pagbuhay-budo mo, medyo nalipong pa ko. Boss, di po ka tinuda. Padung na sila si Iwan na ugbutoy sa napit nga mong ikasabutan. Paabot ka lang na mo nga magkamat ng ugbuot, boss. Na ba ninyo ang misteryosong lana? Ninyo? Nalipo dyan ka, boss. Yan, Manila. Niya ang bot kong Oo. ipasabot. Nalipong pa yun na yan. Oo, boss. Dahan nila. Kadayot pikpikon ko nga kung naong. Mura kong si Bambina. Mayo kung mao ka na. Hey, animal, pabantay og mayo ka na si Sindo, ha? Kaya ako mismo ang mulubong niya nga usa ka buhi. Sa? Katultol ka ng lugar sa south, pero kanang beach resort nga giingon ko katultol, oy. Magpangutan na lang ta. Muna, day, okay lang ka, day? Okay ra ko butoy. Si Daddy. Kumusta ka si... Ay, lang kag-uol kayo. Kaning maluwas lagi na to. Niya, daan ako na nato. Kaning grapos lang na, God. Nato di ang duha lagi. Lagi nato, lagi. Mao nga, chill ka lang, ha? Chill. Mayon tagdi lang nila pasakitan si Daddy Jimmy. Di na, oy. Nakuha na ko to nato. Istoryahan na ko to na kong tarong. Hayop nga sendo. Nganong siya pa man ang akong gimahalog sama ini. Muwar na, nabuguan lang ka. Ay, kabla ka. Di ako nung pangga ni mo. Butoy. Sa giingon ako, over my dead body. Pagkamatyan ko akong gugma ka ni mo. Butoy. Pwede man sa south. Naibaw ko. Doon na si Kuyok. Baklaro na to kay dili tinted ang iyang window. Si Butoy tingali na. Lagbit yun. Asa ka sila pa yun? Si sundan gyud nato. Yes, sundan na to. Nagako cellphone. Hello? Kinsa man kanang igitawagan. Hi na ka ba? Yes, okay. Mayo. Good. Going to South Bay. Yes, pagdali ka mo. Aron makasunod pa mo na ako, okay? Kinsa man ka. Sige, bye. Dili mo magkapalayo ka na ako. Dili. Sakinan, bago pa lang yung nakapalayo. Kinsam ga ang sakayad to. Sila ga si Sir Jimmy. Kinang matangtang ni gapos nga kadina sa kong kamot. Kinang makapalayo ko din eh. Sigurado ko nga namiligro ang kinabuhi mo na. Matangtang ka unta. Kasakit sa akong kamot. Pero bahala na. Nagpuntahon ako. Uy. Doon ay misod. Doon na si Dang hunting knife. Uskay yung buhaton din ako. Pati yun da ko niya. Hello? Pag-abot yun sa Naga proper, makakita mo gasoline station sa right side. Suod mo anang unang gasoline station. Parking mo. Oh, O pabuta ang sunod na kong tawag. Nakasabot. yes. Nakasabot. Si Daddy. Hain siya. Okay ra ko, anak. Dad? Dad, okay ka lang? Okay ra ko, anak. Pero sakit kay akong kalawasan. Di kulata ko ni Sindo. Hayop nga sendo.
Ipapriso ko yun siya. Anak, Ipapriso ko si Sando, Daddy. ayaw na lang ka na o una-una. Ang misteryosong lana, ihatag lang yun niya. Aron buhian ko nila. Oh, Dad. Niya na. Dano na mo ni. Ano ka rin? Hoy, abli mo tan. Dali. Oh. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!